The Big Five. Mga idol, may buntag ninyo. Usa ko sa mga nilibong tigpaminaw na inyong itago na lang ko sa pangalang Zardo. John for Elizardo. Minyon ako sa akong asawang si Lilibet. Nakabaton may ko sa kaabok anak si Junior. Junjun. Doon ako pagduda pagtahap ng akong asawa ay duluginday. Dini mo ko sa mong puyanana. Diri sa may kabantian. Davao City. Usahay kalit ka mawag akong asawa. Kaya ka mo uli gabi na. Usahay na rin po siya sa balay. Kaligyo saya akong biyahe. Tagduwa kadlaw akong mawa. Ang akong gikaluyan ay duluginday ang among anak na si Junior. Kani mo mga panghitabo. Basi kini sa gisaysay sa akong anak na si Junior. Sa dihang wala ko. Nag-adto-adto na si Kaloy. Na among silingan sa among panimahe. Og dinhi. Dali pinaptip kaloy kayo wala nga akong banado rims loy dali loy. Gimingaw na dyan. Ay ay may lain pa kung ikaw raman di ay dali pikan ko ni be. Nemi! Junior Oy, Junior. Na, manini mong anak eh. Junjun. Nagutagay mo ni Uncle di ay, Nemi. Wala oy nag-istorya rami ni kuan, nag-istorya rami ni Uncle Kaloy ni. Oo, magpaaway mig na magtarawa. Nagdakong posporunan ni Damang Junior. Uy, ala, oo. Kuha na lang ng Damang Uncle, be. Pwede ba tayo sigihan na? Ihatag na lang ng gold dito, Kaloy, kaya pala na ang oras kadagan. Wala, 20 oh. Pagdulag computer dito sa internet ha, doon ka lang. Hindi ka sa layo ha, Junjun. Pagdugay dyan kung kuha na, uli ha. Salamat, Uncle Kaloy. Wato na kuman. Luya, gining batangaan niyo eh. Sige, muling gamit ko. Bye-bye. Okay, dito ka sa layo ha, dito sa kuha na, pinakalayo, yun. Nasara naman tanduaron. Sa may dugaya na to, ani. Na, mapitagtakulan, ani. Lain. Natatatawa. Ito sa ulit si Kwan.
Hala, nagdulog man na si Mami o si Uncle Kaloy ay. Pakita niya kung white ay yugahi panjay ko. Hala, nagdulog sila. Sumbong ko na sila kay Papa. Junior? Daddy, wala pa ko ikaon, Daddy. Si Daddy dia. Si Daddy bisa gue kwarta, Daddy. Papa lang, Papa. Papa lang, ha? I've told you lately how I love you. Sabi mama ni mo? Pamilya ko, pa. Sabi niya to. Wala ko kabalo pa, wala pa ko kunikaon pa. Bantuk redeke nila ina. Tara, luspad na nga kayo. Tara, ngayon tayo ito sa gawas. Di ba ko Junior? Hoy, bukog na. Aning ni mataan na yun. Kabalo nga ribs nang kikaon ko kukuyob na. Di. Nasa man niya ako nadunggan, babe. Suti ko na ko. Maglakaw, magtuwad, kusog mulayat, kusog mulupad. Sigbin! Original Sigbin. Tama ko! Agaling nga, gini ako nga. Akali pa! Tapos dutin mo pa. Ano naman? Ano yung mo? Sabi ko na kurat. Alam ko na kurat. Kik. Unsa? Unsa magana? Kibanyo, kibangas, kibubog, lilat, kiwa, magpantalon. Unsa man? Kitang gagmay. Yeah! Ikaw mataya ka man dito nakakayo ha? Binakugbayad ka, laking di kakayo. Asa man yung kadunggan nga? Kuhan mo ko nun? Asa man yung mama? Nagduwam na naglaitim. Wala pa, uy! Hindi na nag-analyze kaloy da sa inyong balay. Sa itong balay day. Kapoy ba kayo? Kuhan ha, kapoy? Kabalo ba ka na kung trabaho anak? O doktor's bus? Wala man pa! Ikaw pamakak, ha? Ay, nakapasayro ko sa akong katong bus ng isakyan nga. Holiday Yellow bus. Uwi na. Na nagkasulti sa kuwa nga. Kwan. Pag wala ko mo, na si Kaloy na sa malay na ko. Masala ka na. Kapoy ba kasi panikit diya. Pagdapat mo tag inspektor niya, inana lang. Inana lang ako madunggan. Ambak ko na kay kung kanang kusuging daga ng bus na sa malungon kamay, malungon dako. Maambak na ko diya ba? Kanang sinuod, bitaw pa diya man na nagatulog si Uncle Kaloy. Unsa? Daan ko balagi dinigilibag ko. Nya. Sige. Tagahan ka na ko o 50 pesos. Nag-unsa man sila? Nagtapat silang tulog? Nagtapat silang tulog. Usa. Ano yung napay 100? Tandayan na sila. Kita napay 50. Nakita niyo mo nga naghalok sila, nag-kiss. Oh, nag-kiss sila pa. Mga bagagnahong. Kaniya kung tikitan magina ko ng mga baan ng mga tawhan na ba't? Wala. Ano ba? Kwinta sa. Ano si... Kung na lang, 49 na. Ito pa, sila pa. Kuhan sila, Sila? Opa, gabi kayo mo. Si Uncle. Ba? Gusto kayo mo. Kay Mama. Kunyay mo, Mama. Giganan po si Sigig.
Siya! Oh, giganahan ka. Giganahan man siya kay Musmail man siya ni Uncle. Kamay uwaw ninyo, kamay uwaw! Ako labot pa. Ilala. O, wala kayo labot. Napay 50. Anak, bumalik ko. Ulit as balay. Sige, Ulit ta. sige pa, tara pa. Pupunta man din sa parador Dito pa. ako tadi, dito. Paigang na Ako tadi. kayo pa. Zat ina pa rin, zat eh. Zat eh. Sakpan na juga na ako rin yung kabuang ni mo. Pantay na juga. Pantay juga. Dali na dali, kiwi tauloy, wala na pinabtik na dali na. Kalde. Kanaan kayo ba mo makinalamanan? Asa ka to si Junior, laang si ko to. Ikaw tumuli, kay tagaw ba kayo computer, tumatatong lahat. Ganahan nung kay Kuhani ba? Pagsuwat ko, pwede magbandal-bandal rin sa inyong pader. Sabi mo ibandal. I love you, tudo-tudo. Ako ibandal ha. Pwede ka nga yung pwede kayo ba? Pwede. Ganahan nung kay Kuhani mo. Sige lang. Hala. Nasakpan silang dua. Ganina ra mo dia, ganina ra mo dia, Sardo. Ganyan naman din rin ni Papa ma. Wow! Uy, bro, kita ito istorya. Ay, si Kwan dia, kami ko. Karoon na. Dito tayo, sige kag palas to, nadakpan, kapilan na ka nadakpan. Amigo, may tablag gina. Amigo! Ba't mo ba akong ilibre yung kwan, Brad? Ka na pamasahin sa bus, Brad? Kakay mo na mga trader! Ganyan, tara! Yap, tara mo tubig, Mga pas mo, panda mo! Tara, anak! Tara! Mamuyot ang bus! Mamuyot ito sa bus!